manangginganan ka dayon og yutang saad. Muna saad. Kaniya man ang Diyos. Pumawa ka rin niya. O gumadto ka sa yuta nga kung ipakita kanimo. Muna saad. Isaran siya sa Diyos. Wa mo niya kaibaluan eh. Kung sa yutang saad. Di mo na ako tuganan kung sa yutang saad. Kay gisaaran si Abraham sa Diyos. Napapuyon siya dito sa yuta na ipakita niya. Mo katong niyadto siya sa Kanaan. Munang Kanaan mo yutang saad. Karon, waman mo tuo sila. Ang taga Kanaan, waman mo tuo nga sila Diyos, mga Diyos sila. Pag ni Kristo nga mga Diyos kamo, waman mo tuo ang taga Kanaan. Maaw nga, di kuha ni Kristo ang gingharian o gihatag sa kanasod. Nga mao na kani ang Pilipinas. Wa man makibalo na ini. Sino may naibalo ninyo nga niya sa Pilipinas, ibutang? Wala. Sagal lang tayo ang pagmilabot sa sikataw nga wa mo mahibalo kung unsa ka ng tawana. Eh, kini din sugo sa Ginoo, di man na ipahibalo gani sa gisugo, wa kahibalo ng gisugo. Nakadayan buhat niya, buhat sa Diyos. Sama ka ni Felix Manalo. Tapos siya, alagad siya sa Ginoo. Alagad. Sa dito pa siya sa Babylonia. Una ni balhin man sa Pilipinas, alagad yapon sa Diyos. Si Felix Manalo, alagad. Muna magyan ako kaninyo nga ang tanan mga sakop ana dili na magbalhin-balhin. Katong nang hawa, balik ka mo sa Iglesia ni Kristo. Kay ako mong paibalon nga kanang Iglesia ni Kristo mo ay correct sa kalibutan. Correct. Huwag isayop sila, wala. Kanang Seventh-day Adventist, correct sila, correct. Kaya sila ang nakabuhat sa adlaw ay papaulay, ilang buhat kani na Sabado ang adlaw papaulay, correct sila. Correct sila ni anang di pagkaon sa kaning baboy, correct sila nana. Correct sila sa di pagkaon sa isda nga wala himbis. Correct kay sugo man sa Diyos. Apan dito sila masayok. Yan ang palingon nila nga ang gingharian sa Diyos, ang gingharian tuwa sa kapuno-punawan mo ay sayok. Perteng sayo pa. Muna nga, kung nakadaog man sila, wala po jutay nila nga sayok. Kay di man tinuod nga kanang gingharian nasa kanang langit, tulo ka langit, atmospheric heaven, starry heaven, o paradise heaven. Di man na mao. Kanang langit gani, puloy-anan ka na sa Diyos. Tuan ang Diyos magpuyo dito. Di mga tanak kita. Pangutanan niyang kagalingon. Di magpuyo ang Diyos. Sa niya to. Sa nagbuhat pa sa niya dan, din man siya magpuyo. Kaya rin mahibulot asa man ang unang langit. Kaya kanang langit, pinuanan magkana sa Diyos. Naman ang Diyos magpuyo dito. Maong nga dito man maglakaw-lakaw ang Diyos dito sa Eden. Mo kami unang pinuanan sa Diyos ang Eden. Mo nang kunang langit pinuanan man sa Diyos, katong Eden mo unang langit.
gibalhin si Abraham dito na sa Kanaan. Sa wala pa mo hawa si Jacob dito, kaya niya tuman si Jacob sa Haran, nagdamgo siya na kadtong iyang gihigdaan balay sa Diyos. Dito magpuyo ng Diyos. Mao nga ang Diyos makikistorya sa tanang mga tao dito sa Kanaan. Dito sa kaban nga gisudlan sa bato nga 10 commandments nga gidugmok ni Moses sa nga iyang gibuno katong bato dito sa baka. O katoy nasunod dito sa kaban. O dito mag-istorya ang Diyos. Kaya dito man mag-istorya ang Diyos, ang ikaduhang langit, maodayon ang Kanaan o dito sa Jerusalem, ang ikaduhang langit. Karon, sa dito sa Jerusalem, gikuha ang gingaran sa Diyos. Ihatag sa kanasod. Nga mahimong Kristiyano sa 15, 23, 21. Munang naadiha ng Pinoyanan sa Diyos. Mao nga magayon ako kaninyo nga ang Pinoyanan sa Diyos karon naa sa Pilipinas. Muna ikatulo nga Pinoyanan kung mosugot ka mo nga ang langit may Pinoyanan sa Diyos. Huwag ganin ang Diyos magayon nga langit ka ng panganod na dito siya magpuyo sa natong panahon. Nagbuhat ang Diyos sa langit. Basahin yung kasulatan. Pagbuhat sa Diyos sa langit, kanang space, kaliwala sa duha ka tubig, kanang panganod o kanang dagat, mao kana ang langit gayang gibuhat. Mao, naadihara. Una, nagpuyo mo siya sa panganod, dili pa kato ang unang langit. Muna atong pangitaon makisuunan. Kaya kung makakaprag mo na ani, ay tag-iya mo, apil mo sa drama sa Diyos. Kaya drama man lang ang Diyos karon. Kita mahimong partakers sa drama sa Ginoo. Partakers kita. Kaya dili man mahimo ang drama sa Diyos kung wala iya mo yung mga katauhan. Pareho ba karon sa magama ka o pelikula? Di ba mahimo ng imong pelikula kung wala kay tao? Muna, kita yung mga katauhan, partakers kita sa drama sa Diyos. Kay drama man ang kalibutan, matod pa sa Ginoo. Insya, ang kalibutan, drama. Ang kalibutan, damgo. Damgo ang kalibutan, matod pa sa Diyos. Kay ang Diyos, dito pa sa panganod, nakatulog siya. Nakatulog. Siya raw sara. Wala laing tao. Pagkatulog sa Diyos dito, nagdamgo siya na adunay daghang mga tao na naglakaw-lakaw diya sa iyang lawas. Sa iyang bukton, sa iyang ulo, sa iyang likod, sa iyang tiil, daghan kay mga gagmayng tao. Mao nga ningon siya, buhaton nato ang tao sama sa itong dagway. Pila sila kabuhok. Kaya ngayon siya, buhaton nato ang tao sama sa itong dagway. Mangutan ako, nagpila man ay kabuhok ng Diyos. Ang akong nakita, Diyos, usaraman. Saraman usara. Huwag may laing tao. Wala anghel. Huwag ko kitag anghel dito. Pero buhaton niya, buhaton nato, asa may iyang gisultihan na nato.
Kung imong tanawon sa drama sa kalibutan, makakita gani ka og usa ka bata nagadula diya sa nataran, sira o sara gadula dito, mag-istorya siya, magdaghan ka sila, daghan kay istorya ang bata. Mao nga ang Dios naga-istorya, sira o sara dito sa langit, sira o sara nag-istorya. Nga mubuhat siya tao, ang iyang gisultihan, kanang iyang pulo katudlo sa kamot, o kanang pulo katudlo sa tiil. Manang nilakaw siya, naggigamit niyang kamot, yung mga tudlo, nag-umol siya giyuta, o ang iyang espiritu, magipasulod dito sa giumol niya nga yuta. Mga kanang yuta na himong tao. Nimo siya nga dunay kinabuhi kay na may kinabuhi sa Dios. Ang Dios may nisulod dito. Pagsulod sa Dios, si Adan nabuhi. Wala nang Dios ayon sa panganod. Wala na. Kay dito na musulod ni Adan ang Dios. Muna wala may bawi karon sa mga tao. Dahil magsampit ang Dios. Apanwa sila kay Malo, nga kanang Diyos, nalipuyo sa kalimutan, dito sa lawas ni Adan. Pito ka espiritu, na dito sa lawas ni Adan. Kanang 5 senses, nga namin yung tanang karon, kanang dugo o kanang utok, mo kana ang pito ka espiritu sa Diyos. Dito kaya ni Adan, munang siya Adan na nabuhi. Kaya doon na yung dugo. Doon na yung utok. Right siya Adan. Kaya doon na yung utok. Mo ka na mga kaitsuunan, ang sikrito na akong ipahibalo ka ninyo, ay huwag nasayod, ani. Huwag nasayod.